35. Gitigom ni Moises ang tanang mga Israelita o iyang giingnan. Mao kini ang gisugo sa Ginoo kaninyo. Himuan ninyo ang inyong bulaton sulod sa unom ka adlaw, apan ang ikapito balang adlaw alang kaninyo og usa ka adlaw ipapahulay nga gigahin alang kanako. Ang magtrabaho niining adlaw patyon gayud. Ayaw pagtrabaho bisan gani sa paghaling og kalayo diha sa inyong balay sa adlaw ipapahulay. Giingnan ni Moises ang tanang katawhan sa Israel. Mao kini ang gisugo sa Ginoo. Kinahanglan maghalad kamo sa Ginoo. Ang tanan nga buot maghalad, kinahanglan maghalad og bulawan, plata, bronse, dilana nga asul, tapol o pula, pino nga lino, panapton nga hinimo gikan sa balhibo sa kanding, panit sa laking karnero, panit sa kanding, kahoy nga akasya, lana alang sa mga lamparahan, mga pahumot anang sa lana nga igdidihog ug alang sa humot nga insenso, bato nga kornalina ug ubang mahalong bato nga ipatapot sa epod ug sa tabon sa dughan sa pangulong pari. Ang tanan nga batid nga trabahador nga ana uban kaninyo kinahanglan mo ari aron himuon nila ang tanan nga gisugo sa Ginoo, ang toldang tagbuanan ug ang tabo niini, ang mga siyab-itanan, ang mga tabla, ang mga balabag, ang haligi ug ang sukaranan niini, ang sulanan sa kasabutan ug ang mga yayungan niini, ang takob sa sulanan ug ang tabil nga nagsalimbong niini, ang lamisa, ang mga yayungan niini ug ang tanang kaymanan niini, ang pan nga ihalad ngadto sa Dios, ang butanganan ug suga ug ang mga kahimanan niini, ang mga lamparahan ug ang lana alang sa mga lamparahan, ang halaran nga sunugon sa mga insenso ug ang mga yayungan niini, ang lana nga igdidihog, ang humot nga insenso ug ang tabil alang sa pultahan sa tolda nga tagbuanan, ang halaran nga sunuganan sa mga halad uban sa linala nga bronse nga gipakabit niini, ang mga yayungan ug ang tanang kahimanan niini, ang hunawanan nga planggana ug ang tungtunganan niini, ang mga tabil sa hawanan ug ang mga haligi ug mga sukaranan niini, ang tabil alang sa ganghaan paingon sa hawanan, ang mga ugsok ug mga pisi alang sa tolda nga tagbuanan ug sa hawanan, ang mga mahalon nga mga bisti sa pari alang sa pag-alagad sa dapit nga balaan, ang sagradong mga bisti ni Aaron nga pari ug ang iyang mga anak alang sa ilang pag-alagad ingon nga mga pari. Unya, mibiya ang Moises ang tanang mga Israelita, ang tanan nga nadasig sa paghalad, naghalad nga to sa Ginoo, aron gamiton paghimo sa tolda nga tagbuanan. Gihalad nila ang tanang mga butang nga gikinahanglan alang sa mga serbisyo ug alang sa paghimo sa sagradong bisti. Mianha ang mga lalaki ug mga babaye. Ang tanan nga nadasig nagdalag mga dayan-dayan, mga ariyos, mga singsing, mga kwentas ug tanang matang sa butang nga bulawan. Ang matag usa nagdalag butang nga bulawan nga iyang gihalad ngadto sa Ginoo, sumala sa anaa kanila. Ang tanan nagdala niining musunod: asul, tapol o pula nga dilana, pino nga lino, panapton nga gikan sa balhibo sa kanding, panit sa laking karnero o panit sa kanding, ang tanan nga may ikahalad nga plata o bronse nagdala sa ilang halad ngadto sa Ginoo. Ingon man ang may kahoy nga kasya nga magamit sa bisan unsang paagi alang sa pagtukod. Ang mga babae nga hanas sa paghimog tanod nga asul,
Tapulo pula nga dilana og pino nga lino, naghimo niining mga butanga og gihalad nila kini. Nagbuhat usab sila og tanod gikan sa balhibo sa kanding. Ang mga kadagkuan nagdalag mga batong kornalina ug mga bato nga mahalon nga ipatapot sa epod o sa tabon sa dughan nga pahumot og lana alang sa mga lamparahan ug mga pahumot sa lana nga igidihog ug mga humot nga insenso. Ang tanan nga nadasig pagtabang sa tanang buluhaton nga gisugo sa Ginoo, pinaagi kang Moises, nagdala sa ilang kaugalingong halad ngadto sa Ginoo. Miingon si Moises sa mga Israelita, gipili sa Ginoo si Bezalel, anak ni Uri, nga anak ni Hur sa banay ni Juda. Gihatagan siya sa Dios o kaalam sa pagbuhat sa tanang matang sa buhat, sa pagpaanindot, sa paghimo ug mga manindot nga mga plano o paghimo niini, ginamit ang bulawan, plata o bronse, sa paghimog mga alahas, sa pagkulit ug kahoy o sa tanang matang sa buhat sa pagpaanindot. Si Bezalel o si Oholiab nga anak ni Ahisamak sa banay ni Dan, gihatagan sa Ginoo og katako sa pagtudlo sa uban sa ilang buluhaton. Gihatagan niya sila og igong katako sa paghimo sa tanang matang sa buhat, nga himuon sa magkukulit, tigdibuho, maghahabol sa pinulino, sa asul, tapol o sa pula nga dilana, o sa uban pang panapton. Makahimo sila sa tanang matang sa buhat, ug batid silang mulibuho.